What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again. And for today's istorya, mag-storytelling lang sa pod ko about aneng usa ka batang baki nakakita og dako kay karabaw galunang sa lunangan. So kaning maong batang baki kay curious mo sa siya nakita, iyang giadto yang ginikanan pud nga otro pong baki. O gadto ni ang amahan otrong baki iyang gisginlan ang iyahang amahan nga nakakita kuno siya dako kay mananap dito sa lunangan nga galunang. So ang amahan pod tungod sa iyang garbo kay kanigug punong amahan siya ni suyop siya sa tubig nga ilahang gitindugan sa sa linaw nga ilang ipuyan. Ihigop niya ang tubig. Ingnan niya anak, ngon ani kadako. Ingon tong anak, pa dili pa dako pa jud. So nahigop na pud ang baki, nibutod na yan tiyan. Yon ana pud yang nang amahan, anak. Kun ani kadako ang lingin mo kita dito. Ang anak ingon pa dili pa jud mauna pa. Dako pa jud kayo. Higop na pud ang amahan nga baki. So nilingin na siya kayo. Ingon pa jud ang mahadak. Ingon ani na kadako. Anak pa jud ang anak. Padi pagid mo dako pagid. So mo onis higop na pud og tubig ang maong amahan nga baki. Pagdugay pa naghinigop sa baki ni buto siya namatay. So ang mura reason ani ayaw lang jud pagpakaymong baki. Ay lisod na. So super fam. Seryoso so mura reason ani ayaw lang jud ihimo ang arrest ang imuhang pride. Na kay pride, na kay talent. Kana imong talent, pwede man na nato i-arrest. Pero ang imong pride ayaw na laman jud. So what if na kay talent nga naapod sa uban. Ya ang uban na talent pero wala pa nila na enhance, wala pa na padayon. So kay ikaw naman kay talent nya medyo na kay potential nga ipakita pud ang ilang talent sa among isig katawo. So medyo nimo nga gabayan sila. Dili lang nimo i-risk ang imong kagalingon kaysa di para ato sa kabaki tungod sa iyahang garbo na itong pawak man siya sa kalautan na doot man siya. Tungod sa garbo lagi nga sa iyang anak kay tungod pangangalang amahan siya dako siya kaalam. Iyang gipakigipal sulabi ang garbo. So mo to nahitabo niya. So ang ato lang di lagyon nato ipala pakuan atong garbo kung naman gani uban nga mas may potential nato biyapi lang kanila. Then kita pod kung atay talent nga naapod sa uban nga pud nila nakuan ato pa silang tabangan dili lang kita magpakuan sa tong garbo magpahilas-hilas na ba kung anak ka sa taas di nakamuling sa uban. So ang lesson jud ani nga main point jud nga dili lang ka magpatabog-tabog bisan risgo na gud kayo bisan halata na gud kay makadaot na nimo imo pa jud tryan, di ba? All risky sa about sa negosyo okay man na siya pero kanang risk nga uban nga kanang ni kung ano dyan ang imong pride kay kanang pagnegosyo wala man na pride kay nagani uban negosyante bisan kagamay sa ilang tindahan bisan kung sa karap sa ilang tindahan ang owner pag gani mismo mag-serve na imo muna siya nga kung unsa mo gani nakita nga to nga pride sa atong kagalingon ato na innocent para di ta matumpawak sa alautan, di ba? So mura to siya kung kagamay ka share ni karong kagabi na o kadlawo na super fam o mura to siya. And thank you.